Adunay usa ka lalaki nga gipreso og 30,000 ka tuig dito sa USA niadtong 1994. Ngano? Kay gilugos niya ang usa ka babae nga bata, 3 years old dito sa Oklahoma City, kadaghan, kaunom ka beses. Gipreso siya og 30,000 ka tuig nga naman sa matag rape niya 5,000 years man. So 30,000 tanan. Ang pangalan niya si Charles Scott Robinson. Na what if ikaw ang judge adto nga takna? Magpakiluoy kaning tawhan na kaloy taon ako nga makasasala, pasaylo ako. Now, pasaylo mo ba siya o dili? Of course, ang angayan para kaniya, kapungot. Presohon gayud siya og 30,000 ka tuig. Abi niyo mga igsoon, kita nga Kristohanon, angayan unta kita ni ana pud. Gani labaw pa ni ana ang hukom sa Ginoo kanato unta. Ingon ang Bible, i-imperno kita forever and ever. Magantos kita sa eternal fire, eternal judgment for all eternity. Apan kay dako man ang gugma sa Dios kanato, nakaikyas kita gikan sa iya ha kapungot. Roma kapitulo 5 bersikulo 6. Kay sa mga maluya pa kita, si Kristo namatay sa natiman-an nga panahon alang sa mga dili Dios non. Sa dihang maluya pa kita, meaning helpless, powerless para ihimuon nato tong kaugalingon nga matarong in the sight of God. Sa natiman-an nga panahon sa sakto nga takna, Galatians 4:4, si Kristo namatay alang kanato nga dili matarong. Kanang word bitaw diha nga alang, ang Griego ana is huper, meaning siya namatay puli kanato, substitute kanato. Imbes daotan kita. Verse 7, kay halos alang sa usa ka tawo matarong may tawo nga magpakamatay. Bisan tuod alang sa tawong maayo, may uban nga mangahas pagpakamatay. Kay halos, ang buti pasabot ang halos is, kay panagsaon, lisod kaayo. Sa English pa, scarcely for a righteous man will one die. Difficult kaayo, panagsaon ra kaayo, nga para sa usa ka matarong nga tao, ang isa mamatay. Di ba difficult man kay mga igsoon? O ikaw, nakita nga usa ka silingan diha nga buutan manggihatagon. Unya, what if moingon ang kanang kriminal nga nagkidnap sa iyaha? Kung gusto ka maluwas ning imuhang silingan nga buutan, ali dire ikaw patyon pulis sa iyaha. Ikaw mabiyan nimo mong anak, imong asawa, imong pamilya, then imong gusto nga life nga mag-enjoy ka, mabihaan na nimo, dayon mamatay ka para sa imuhang silingan nga buutan. Now, murag imposible. Kung posible man, difficult kayo, panagsaon ra jud kaayo kana mahitabo. Matarong na gani nga tao, di ba? Di ba? Pero mamatay para sa usa ka rapist, mamatay para sa usa ka libakira nga silingan, mamatay para sa usa ka silingan nga gahig ulo, itigway gid ang iyahang kanding dito sa inyo nga yuta, na panagsaon ra gina. Wala gid na, wala gyud. Mamatay ka para sa makasasala ay mga silingan, libakon ka, ngalan ka agta og naon, ngalan ka og walay panotbras, pasoko ka mamatay ba ko anang tawhana nga kanang hinawayon man kaayo sa ako Pero abi ninyo si Kristo Jesus, verse 8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato, nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay tungod kanato. Ang Dios nagapakita sa iyang dako nga gugma nga ri kanato. Iyang gipakita dito sa krus ang iyahang gugma sa tibuok kalibutan. Nga sa dihang kita makasasala pa, dili kita matarong kun dili kontra pa kita sa Ginoo. Si Kristo namatay tungod kanato. Kanang word bitaw diha nga tungod, huper mangyapon na sa Greek. Ang buti pasabot puli kanato, namatay siya as our substitute. Ingon ani mangunta ni mga eksono. Kita bayaang nakasala dili ba? Kita ang nakasala, kita ang nakasala. Magko ilustrasyon di ani be. Ni papel. Mao ni kita. Mao ni ato nga sala. Tungod kay kita may nagpas-an sa ato nga sala, kita untay bundakan sa Ginoo sa iyang kapungot. Kita untay bundakan sa Ginoo sa iyang kapungot pa. Kita magpas-an sa kapungot sa Ginoo, mag-suffer kita sa hell. Apan si Kristo nahigugma kanato. Apan ang Dios nagpasundayag sa iyang gugma kanato, nga sa dihang kita makasasala pa. Ang gibot sa Dios, iyang gipadala si Kristo sa kalibutan, ug ang tanan nga mga sala ato gibutang niya kang Kristo Jesus. Gikuha ni Kristo ang tanan tang mga sala. Okay? Ang nahitabo, kita ni mo ni atong sala, si Kristo nisab sa ato ang place. Nisab sa atong place, gikuha niya atong sala. Mo ni si Kristo,
ikuha niya atong mga sala, siya nagpas-an sa atong mga sala, ug dayon siya ang gihampakan sa silot sa atong mga sala. Mao na ang silot sa atong mga sala. Di lang ko ipakita. Gibutang niya ang silot ngadto kang Kristo Jesus. Ug kita kini na libre kita. Mao na mga igsoon, ang mensahe sa kaluwasan. Mao na ang mensahe sa gugma ni Kristo Jesus. Ay, yahay nagkikita karon mga igsoon. Mao ni ang kaluwasan, libre na kita. Romans 8:1. Sila nga naa na kang Kristo Jesus dili na hinukman sa silot. Atong basahon Romans 8:1. Busa karon, walay pagkahinukman sa silot niadtong mga anaa na kang Kristo Jesus. Kadtong anaa na kang Kristo Jesus, dili na siya bundakan sa silot. Wala na. Di na makahikap ang impyerno sa iya, ang hell sa iya. Nga naman, si Kristo naman ang nagpas-an sa ato mga sala ug nagpas-an sa mga silot sa ato mga sala. Ingon pagan ni Kristo, nabayran na ang ato mga sala. John 19:30, it is finished. Tetelestai. Ang meaning na paid in full. Kay nabayran naman tanan, di na kita magbayad pa niya na. Ang atong pagabuhaton, magbuhat kitag maayo para malipay ang Dios nga nagbayad sa atong mga sala. Sumalig ka kang Kristo Jesus, dawata ang iyahang gugma o ikaw makabaton sa kaluwasan. Kung ikaw anaa na kang Kristo, tungod kay imo siyang gidawat, imo siyang gituuhan, gisaligan, kung anaa na kang Kristo Jesus, dili na kahinukman pa sa silot. Og dayon para malipay ang Dios nga nagluwas kanimo gikan sa silot, buhatang maayo, buhatang iyahang mga kabubuton. Ang tinuod nga luwas mga igsoon, magalipay sa ato nga Dios. Ang tinuod nga nakabaton sa gugma sa Dios, muhigugmao sa balik ngadto sa Ginoo. Higugmao niya ang Dios sa tibuok niya nga kasing-kasing, sa tibuok niya nga kalag, sa tibuok niya nga kinabuhi, sa tibuok niya nga kusog. Pero ang tao bitaw nga wala kadawat sa gugma sa Ginoo, kay reject niya ang gugma sa Ginoo, bisan pag naingon na siya nga I believe in God, pero dili gid na siya mohigugma back sa Ginoo. Nganuman, first, wala na feel ang gugma sa Ginoo sa iya, kaya mag-reject. So, dili na siya makahigugma back to God. Munang, dili sila ganahan mo simba, dili sila ganahan mabasa sa Bible, dili sila ganahan mag-serve sa Ginoo, mag-worship sa Ginoo. Nganuman, wala man nila ma-feel ang gugma sa Ginoo. Sama lang gud sa kadalaga. Kung dili niya ma-feel ang gugma sa usa ka ulitaw, posible nga dili siya mahigugma back ngadto sa usa ka ulitaw. Pero ganig bisag pagka ng ulitaw, dili maayo og panagway, pero nahigugma ang ulitaw pag-ayo ngadto sa dalaga. Ang dalaga sooner kanang dalaga mahigugma pod balik ngadto sa dalaga. Now kini mga tawhana nakadawat sa gugma sa Dios, di na hinukman sa silot, mahigugma po nagbalik sa Ginoo. Pero kini mga tawhana nga reject nilang gugma sa Ginoo, dili na sila mo higugma balik ngadto sa Ginoo. Muna mga tawhana nga Christian lamang sa mouth, dili gid sila tinuod nga Kristohanon sa ilang mga buhat. Kitawag ni sila mga fake Christians. Na sila'y faith actually, pero dead faith. Well, ang atong topic is gugma sa Dios. Balik kita sa gugma sa Dios. Kamo nga makasasala sa unang panahon, ang ayan unta gayud nga bundakan sa kapungot sa Dios. Apan si Kristo namatay puli kanato, gikuha niya ato ang place, atong sala iyahang gikuha, ug ang silot ibundak na kaniya, ug kita nakaikyas sa kapungot sa Ginoo. Unang ginaingon sa Romans chapter 5 verse 9. Busa labi na gayud nga ginapakamatarong kita karon diha sa iyang pagtuo. Malinuwas kita gikan sa kaligutkot sa Dios pinaagi kaniya. Tanawa ha? Namatarong kita pinaagi sa iyahang nga dugo. Tungod manggod sa kamatayon ni Kristo sa namatarong kita. Dugo diha, ang meaning ang dugo is death. Dili katog yung katog yung liquid form. Basta gani mo agas ang dugo, ang meaning ana kamatayon. So, ang dugo meaning death. Now, pinaagi sa iyang kamatayon, kita namatarong. Nganuman, ani manggod niyo. So, kita sa una nagpasan kita sa mga sala. Pasan kita sa mga sala. Dili kita tarong. Pero si Kristo namatay puli kanato. So, nipuli siya ang mga sala at gipasan niya. Kita, wala nang sala sa ato ang karga. Nakarga na kang Kristo Jesus. So, siya na dayon ang gipatay. Pagpatay kang Kristo Jesus, nabayran ang mga sala. Kaya ang bayad sa sala, kamatayon man. Roma Kapitulo 6:23. Ang bayad sa sala, kamatayon. So, siya karon ang gipatay. O sa pagkapatay na ni Kristo Jesus, nabayran na ang atong mga sala.
kita dayon nahimo kita nga libre. Nahimo kita nga libre. Ug di lang kana nahimo kitang matarong. Ngano man, nabayra naman ang atong mga sala pinagi sa kamatayon. Ang ato pong record sa sin gipasa na pud kang Kristo Jesus. Busa, ang atong record is zero balance na. Tuwa na ang tanan ta mga sala sa lawas ni Kristo Jesus. Busa na matarong na kita. Ug tungod kay namatarong na kita, ang sala nato napasa na kang Kristo Jesus, naluwas kita gikan sa kaligot-got sa Ginoo. Mao kanang impyerno mo ni ginaingon diri malinuwas kita gikan sa kaligot-got sa Dios pinaagi kaniya. Pinaagi kang Kristo Jesus, malinuwas kita sa kaligot-got sa Dios. Unsa nang kaligot-got diha? Of course, mao kana ang hell. Punishment sa atong mga sala. Maluwas kita diha, di na kita makaadto diha. Di na kita hinukman pa sa silot. Nganuman, ang tanan ta mga sala gipas-an ni Kristo, gibayra ni Kristo pinagi sa kamatayon. Nahitabo kini. Sinang wala pa kita na tao. O kung mutuo kag mudawat kang Kristo Jesus, then, kana nga benepisyo, kana ang kaluwasan nga libre, humana og buhat ni Kristo sa cross, ato kanang maangkon, ug malinawas kita. Naan ang kaluwasan, humanag buhat ni Kristo, perfect na. Kung magrepent ka ug madawat kang Kristo Jesus, maangkon mo kini, ug maluwas ka. Sama sa usa ka pagkaon, nga giluto sa mama ug papa, nakabutang na sa lamisa. Kompleto na, nakabutang na sa lamisa. Now, kung ikaw muduol ug mukaon kaniani, ikaw mabusog. Ingon ana po, ang kaluwasan is mo nagbuhat. Kung ikaw muduol sa Dios ug mudawat kang Kristo Jesus, ikaw makabaton sa kaluwasan ug mabusog ka sa iyang kaluwasan. Gani ingon pa ni Kristo Jesus, I am the bread of life. Si bisan kinsa nga muduol kanako, di na pagagutomon. Si bisan kinsa nga mo tuo kanako, di na pagauhawon. Mga igsuon, salamat sa inyong pagpaminaw. Hinaot nga mabatonan ninyo ang gugma sa Dios. Sumalig kamo kang Kristo Jesus. Siya ang nagkuha sa inyong sala. Siya ang nagbayad sa inyong mga sala. Aron ikaw mahimo nga libre. Gitagak sa Ginoo ang tanan niyang kapungot kang Kristo Jesus. Gitawag ni ikato sa Bible og kupa. Kupa sa kapungot sa Ginoo. Gibubo ngadto kang Kristo Jesus. Aron din na kita makainom sa kupa sa kapungot sa Ama. Romans 8:1, sila nga anaa na kang Kristo, dili na hinukman sa silot. Kita kadto. Praise the Lord. This is the love of God. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program.